Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang One TV channel. Daghang salamat One TV Management. Mga kaigsuunan, ania karon kining usa ka tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusa nga pagsinabtanay ug pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkabot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landong sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagan. Tulumanon nga magatuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw tumong sa hiniusa nga pagsinabtanay nga tukion ug dumalahon ni Kuya James Attorney Dag-Uman. James Attorney Dag-Uman. Ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan dinhi sa Vox Populi. Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Ug karon, ania na ang atong anchorman, Kuya James Attorney Dag-Uman. So, mayong adlaw kaninyong tanan katawhang usamisnon og ingon man sa katawhan sa probinsya sa tibuok Misamis Occidental. Aniya na usab kita karon sa laing edisyon sa atong programa Vox Populi Vox Day. The voice of the people is the voice of God. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. Sa makausapa maghiskot kita og daghan kayong mga hiskutanan. Din nagtuyok-tuyok og nagbalik-balik lang kini nga mga isyu sa laing-laing mga social platform, telebisyon, radyo, Facebook, YouTube ug uban pang mga klase sa social platform. Atong kahisgutan nga sa makadaghan og makapila ka higayon ang atong congressman nga si Congressman Henry S. Waminal uban sa atong mayor nga si Mayor Sanso Fernando Ando Waminal sa makadaghan nga higayon ug sa makapila ka bisis giyubit, gitamay ug giyatakan ug gibuling-bulingan ang ngalan sa mao natong mga kandidato karon nga si Mayor Ando mudagan pagka-congressman sa 2nd District ug ingon man si Congressman Henry S. Waminal mudagan pagka-gobernador sa entero probinsya sa Misamis Occidental. Usas na nagbalik-balik nga isyu bisan ako na ni nga gilturdukan kining mahitungod sa housing sa Lam-an ug sa Malaubang. Gustong ipalutaw sa tigpamaba sa pikas nga adunay pagdaog-daog, adunay pagpanggukod o pagpangharas sa mga residente sa maong lugar aron lang kini matukuran o housing project. Atong ipasabot sa makausapa nga ang katukuran sa maong housing project nagtumong sa usa katuyog tumong nga mahawas ang ilahang kahimtang panahon sa ting-ulan diin ang tubig nga gikan sa luyong bahin sa maong housing project nga usa ka minteryo mukuyanap ug mulunop sa ilang dapit nga nahimong hulga sa ilahang panglawas. Sa pagbuhat sa maong proyekto dili ikalimod nga tipik og kabahin sa proseso sa atong balaod kanang konsultasyon. Gikonsulta ang katawhan o ang mga residente sa maong dapit kung kumporme ba sila nga tukuron ang usa ka housing unit sa maong dapit diin sila ra usab ang manimuyo o ang ilang mga luti nga private property nga gipanag-iya bayran kini sa atong gobyerno. So nahitabo ang usa ka konsultasyon. Sa ako nang gikaingon sa miagi na kong edisyon, daghan kayo ang miuyon og mikumporme. Og tingali dunalay duha ka pamilya na ang nakigbatok karon og mireklamo tungod kay mipasaka kini og complaint nga expulsion sa Senate sa Congress Blue Ribbon nga nag-aligar nga gi-expulsion gi-expelled o gipugos sila pagpahawa ni Congressman Henry S. Waminal o ni Mayor Ando
nga walay due process of law. Sa tinuod lang, sa dihang katong mga daghang mga residente nga may kumporme nga sila tukuran og usa ka housing unit, ipabayra na to sila. Ug nakig-ariglo na to sila mauna nga wala sila mahimong tipik o kabahin sa gipahamtangan og expropriation proceeding. So sa laktod nga pagkasulti, tungod kay nabayran, bisan patuod ang titulo sa ilahang mga yuta wala pa matransfer ngadto sa local government unit, nagmatuod lang gihapon na nga there was already an acceptance, a consensus, and a perfect agreement nga tukuron ang maong housing unit. So walay rason o walay katarungan nga moingon sila nga dunay pagbukod. Gawas lang ni adtong duha. Kung wala ko mga sayop, mga niri nga pamilya o mga turis nga pamilya bato nga mireklamo o ipasagdan lang pinagi sa due process of law nga makapahungaw pud sila sa ilahang gibati. Matod pa sa usa ka senador, midagan pagka senador, kinsa kanhi miyembro sa Congress, mingon siya sa iyahang interview nga there were findings of many violation in the creation of the said housing project. And there was a proper recommendation nga ilahang gipasar sa plenary ug ang matang findings ug recommendation ilahang gisumiti sa Department of Justice, Ombudsman ug sa COA nga maoy musubay sa maong problema o proyekto o pasangil nga gihimo batok sa atong congressman ug sa namunuan sa local government unit. Gani sa ilahang pagmantala sa usa sa ilahang mga political releases, ilahang gibutang dito nga ang local government unit sa unit sa Dakbayan sa Osamis posible nga mapasakaan og kaso administrative o kriminal. Ang pangutana karon, na turn over na ang mga proyekto ngadto sa mga beneficiary. And there was already acceptance in the part of the beneficiary sa maong proyekto. In fact, nagpuyo na gani na sila karon diha sa ilang tagsa-tagsa ka mga unit nga gipanag-iya. So ang nahitabo, ang recommendation nga gisumiti sa Congress hangtod karon wala pa'y aksyon kay sila may dunay jurisdiction to ascertain kung doon na ba'y probable cause nga ipahamtang batok sa local government unit under the allegation nga dunay mga kalapasan o mga pamaagi nga wala magsubay sa atong balaod. Naton over na, dugay na, hantod karon wala pagyoy kaso nga nadawat o complaint nga nadawat sa local government unit ug ni Congressman Henry S. Waminal. So maunay kamatuoran ang kamatuoran kining akong gisaysay karon. Kung ikaw di ay pananglit sa usa ka butang mabayran ka ug imong gidawat ang maong bayad ug mipirma kag usa ka kasabutan agreement nga mikumporme ka, may agree ka sa maong kasabutan, magpabilin pa ba kang tag-iya sa maong yuta bisan pa wala pa kini mabalhin sa nagbayad diha kanimo? So definitely dili na gyud ikaw tag-iya kay you have already surrendered or you have already accepted this agreement. So ang problema lang kay wala mabalhin. So ang ilang gipalakaw nga ug mahitabo kuno unya nga mudaog ang kumplinan, kitay tag-iya sa building. Ang ilang gipalutaw nga hantud karon kinang mga yuta nga gitukuran sa housing unit sa Laman, diin daghan ang mga beneficiary, mga nagkanaylaing tag-iya sa mga pribadong mga yuta mo complain. Pero labing tinuod lang the truth of the matter. Sa tinuod ug labing tinuod, duhara ami complain. Kadaghanan ug majority nila na ana nagukupar. Conforme sila kay they were properly compensated.
konforme sila tungod kay they were properly treated. Gipahimutan sila sumala sa konsultasyon nga ilahang gikasabutan. So walay ka matuura na nga daghan paghapong mga tao nagmulo diha. Siguro mga duha lang ug hantod karon nagpabilin nga wala pay tubag o aksyon ang Department of Justice, ang kuha og ang ombudsman sa maong rekomendasyon o finding sa Congress, Senate Blue Ribbon na. So mao na ang kamaturan mga higala. So ang lain na pod nga gipalakaw nila kaning nagbalik-balik nga kuno ang katawhan sa Osamis, labi na gyud ang sektor sa mga negosyante ng layas na tungod sa hilabihan, excessive nga mga buhis nga gipahamtang sa namunuan na Team Asinso sa dakbayan sa Osamis ngadto sa mga gagmay ug dagko nga mga negosyante. Kini mao ang matuod ug hinaot nga masabtan ni sa tanan. Ang local tax code nga gigamit o giimplementar karon sa Team Asinso Osamis ubos sa pamunuan ni Mayor Ando Waminal. Nagbase ni adtong local tax code sa 2013 nga gimugna ni adtong mga panahona sa local government unit. Wala sila maghibo og laing local tax code. Ilaha lang gisubay. Gani kamatuoran, dunay mga amendments giusab nila. Tungod kay sa maong local codes nakita nila nga mas dako ang buhis sa mga gagmay negosyante, ilan ning gipagamyan. Apa nagpabilin sa maong amendments, nagpabilin nga katong mga dagkong kapitalista mao ra gihapon ang ilang bayranan. Kining tigpama ba sa PICAS, spokesman sa PICAS, ningon nga si Juan Dagandara o kaning Liberty Trading nanganlayas og nangundang tungod sa sobra-sobrang pagpanglutos sa kagamhanang lokal nga gipangaluhan sa Team Asinso o ni Mayor Ando Waminal. Dili na tinuod ug walay kamatuoran na nga gilutos. Ang tinuod mao ni si Juan Dagandara na question na sila kay ang katawhan sayod nga ang ilahang negosyo is pure and simple catering, pagkaon. Unya niabot sa punto nga nag-change sila og status nga merchandise pero wala ma-identify kung unsang mga klasya sa merchandise. Gani based on the record nahimo na silang supplier sa panahon ni adtong milabayng local government unit sa mga envelope, bond paper, papel, ballpen, tinta ug uban pa mga office supplies. Unya wala ni siya makasumiti og insaktong mga papel nga gikinahanglan sa balaod. Gani na kontrobersyal gali ni siya kay nahimo siyang supplier sa 50 ka mga sakyanang motor. Katong gitawag nga bag-ong usamisnon nga mga motor cab nga diin murag patrol motorcycle. Kani pong Liberty Trading mao ni ang kamatuoran. Ang tinuod lang wala sila lutusa may tungod sa pamuhis. Apan nakalapas sila tungod kay sa katukuran sa ilahang building kanang Liberty Trading nga nahimutang sa laman. Gi-encroach nila o gihimuan nilag building ang creek. O kita tanan sayod nga kanang creek is a property of the government. Dili na nihimong imong i-encroach. Gani gikan sa kilid sa creek naa pagali na pila ka meter nga dili ka pwede nga muduol ka ditong dapita. So ang naitabo doon ay negosasyon. According to Konsehal Dinky Suizo, mingon siya nang tinod gitagaan sila og kahigayunan nga makakuha og balik og permit kay gibalibaran lagi sila kay wala lagi sila comply. There was a violation sa building code nga gubon
ang dapit diin naka-encroach kini sa maong creek. Pero ang tagtungod, ang tag-iya ug tagdumala sa Liberty Trading, miingon nga kung gubo nila, pabayron nila ang dakbayan sa Usamis, ang local government unit. Karon nagdumili man ang local government unit nga kung gubon sila pa ang mubayad. Dili man sila musugot nga sila'y pabayron. Kay ang maong building natukod sa mga panahon nga dili paila apan gikonsinti o gitugutan sa milabayng mga namunuan sa local government unit. So mao nay klaro. Karon niingon sila nga boom kuno ang economic sa dakbayan sa Tanggob ikumpara sa Usamis ganang layas na gani halos ang daghang mga negosyante. Kung naswito mo, with all due respect sa namunuan sa Tanggob, ug sa dakbayan mismo sa Tanggob, for purposes of healthy discussion, ako ning isulti ninyo. Nga kung imong tan-awon ang area wherein which the economic zone is located sa Tanggob, gamay ra gyud kayo. Og si Boy bisitasyon pa sa kasika sa katawhan. Inig lapas nimo sa merkado kasagbutan na. Ang economic zone o area sa dakbayan sa Usamis nagsugod gikan sa Bagakay. Bagakay, barangay Bagakay, dayon Banyadiro, diin na ay mga dagkong mga negosyante, dayon Laman, dayon Aguada, dayon Rizal Avenue, then doon Bernard Daba, doon Anselmo Bernard Avenue, padong sa Pantalan, then kini padong sa Clarin, ug taman sa Uklanan sa Gango. Makita nimo, dako kayo ang economic zone. Gani kung imong tan-awon karon, daghan ang mga building nga nanuy hakaw na dihan ang mga dapitang akong gipanganlan, dapit sa Gango. So nagpasabot nga buhi ang economic zone dinhi sa dakbayan sa Usamis. Ug walay kamatuoran nga patay ug mingaw ang dakbayan sa Usamis ikumpara sa dakbayan sa Tanggob. Kamatuoran. Kining mga buhis nga gikan sa katawhan sa dakbayan sa Usamis, mao ni naghatag og kahigayunan sa namunuan nga si Mayor Ando Waminal nga makatuman sa lain-laing mga proyekto nga iyahang gisaad nga wala mangutang, wala maglon. Tanawa nang gikan sa Barangay Baga, Labinay, padong diri sa dakbayan sa Usamis. Kita nimong street lights. Karon pong bago imo makita po ng bagong gitukod nila tunga sa dalan para sa street lights gikan sa dakbayan syudad, sa sentro sa syudad sa Usamis o padulong sa boundary sa Gango o Clarin. So mao nay tinuod. So kung maghisgot ta og transparency o good governance o fiscal management, ilang gipanginambog nga mas maayo mo dumala ang pikas kay kang Mayor Ando. Gani kitamay gali nila unsa-unsa pang gingalan, Rapunzel, Mian, bagag lips o sa mana bagag simot pubida. Dili man na mao nga klase kung mangampanya karon makumpinsi nimo ang kasing-kasing sa katawhang Usamis nun o ang katawhan sa Misamis Occidental. Kung musulti ka mga kampanya ka ibaligya, isulti kung say abilidad o kung say nahimo sa kandidato nga imong gipromote. Aron ang tao masayod kung nagsulti bagyod ta sa tinuod. Unya, kining muingon ta nga ako ning kausa. Nangita og kausaban og kamatuoran nga usbon ang pangagamhanan tungod kay gidaog-daog walay kagawasan. Akong pangutana. Angay ba nato tuhuan? Kanang usa ka magsisibya o nagpromote og usa ka kandidato kung
walay background siya nga tinuod siyang nagbarug sa katawhan. Ug naa manggali nga nagbarug siya sa katawhan kanusa. Is it for his principle or for money consideration or monetary consideration? Nangulo ba siya og rally sa una para sa katawhan nga naglaban sa kamatuoran? Doon na ba sa history nga ingon ana? Kung wala, din pure and simple nga iyahang pagbarog is purely for monetary consideration, hinungdan nga kung siya ang musulti, walay ko kaluoy nga mutamay, mubiyay-biyay sa mga tao nga iyahang daotong aron lang kunuhay pag-agni sa kasing-kasing sa katawhan, butaan sa kamatuoran ng katawhan. Pero ang katawhan bisag unsaon nimo pagbuta, bisag unsaon nimo pagsulti og bakat. Kaya ang kamatuoran sa mga proyekto nga gihimo ni Congressman Henry Iswaminal ug ni Mayor Ando Waminal buhing matuod, mahikap, matan-aw nimo, maagian. Tanan imong mahikap, malantaw, maagian. Ug mahimo pagali mo ng kitkito ng dingding sa eskwelahan ug dingding bagyo ni dili ba ni karton nga gi-issue ang walay unod. So ingon ana, kung magsulti galita ug magligaligya tag kandidato, kanang tinuod, then kanang naay pruweba, kana bang naay kamatuoran, dili kay ganahan lang yun ta mangdaot, kay nindot kayo paminawon sa tinuod lang, akong mga kaigsuunan sa atong kabukiran. Wala man yun ganahi. Niingon manggali sila nga palungo nila ang radyo. Kay saba kuno kayo, nagsigilag panaway, walay klarong basihan ang istoryahan, ang giistorya. Samot na karon nga aprobado na sa national budget sa General Appropriation Act ang 3,712,224,000 nga allocation para sa second district sa Misamis Occidental. O kini posible na nga i-download na ngadto sa mga implementing agency sa mga proyekto nga angay padayonon ug humanon ni Congressman Henry S. Waminal dinhi sa second district. Kini pagmatuod lang. Kay kung pananglit dunay basihan nga siya kurap, ay Diyos por santo, dili na nata siya tagaag budget kay questionable itong nanglabay mga kwarta nga gi-allocate niya nga wala niya maklaro og malimpyo nga klaro bagyutong na dapat. Kamatuoran nga gibudgetan siya, giaprobar ang iyahang tanang mga hangyo para paghatag og pundo sa nagkalaing-laing mga proyekto sa segundo distrito is tantamount to a fact and a truth nga Congressman Henry Iswaminal, including his son, is not corrupt. Gani, bisan gali diha sa Tanggob, diin ang iyahang kaatbang pagkagobernador na nimuyo o ang mahimong katbang ni Mayor Ando Waminal pagmudagan pagka-congressman naa gihapon diha manimuyo isip asawa o bana o asawa yahag yapong padayonon. So kamong mga tanggubanon nga nagpaminaw og maabot ning atong Sibya ilabi na diha sa kabukiran, ayaw mugtuo og ipasalig ni Congressman Henry Iswaminal nga pinaagi ning budget karon nga iyang nadawat nga 3,712,224,000 kanang mga covered court diha, kanang mga kadalanan diha sa kabukiran nga wala pa mahuman iyahan ng tiwason. Ingon man usab dinhi sa dakbayan sa Usamis ug sa tanang mga lungsod nga nasakop sa distrito sa segundo distrito. Kanang wala mahuman nga mga kadalanan diha sa munipasyo. Kanang water system, kanang police station nga naada sa Dunbig, kaning merkado sa Tudila, kaning municipal hall nga bag-o para sa Clarin, kaning diha sa Sinakaban ug doon na pa'y tiwasunon diha, tiyahaning tiwason. Ug gumikan sa kahalapad sa kasing-kasing ni Congressman Henry Iswaminal, mihimo siya representation
nga mahimong maalokit usab og pipila ka milyon ang munisipyo nga nasakop sa 1st District sa Misamis Occidental nga iyaha usab nga hatagan. So muna'y kamatuoran nga dili matuis. So walay korupsyon. Kung doon na manggali, so doon na mga kaso karon sila nga gipang atubang. Dayon ingon nga mas kwalipikado nga mudagan ang congressman ang taga-Tangub City kontra ni Mayor Ando tungod kay fluent musultig in English, engaging, maayo makighabilo og mga tao. Kay ngano si Mayor Ando dili day kabalo musultig in English, basig nalimot mo nga sa Mayor Ando nakahuman sa kursong management sa usa ka eskwelahan nga dili basta-basta number 1 sa tibuok Pilipinas, Ateneo de Manila. Diin kasagara sa atong mga leader karon sa atong tibuok nasod diha nagagikan. Kung dili man UP kasagara Ateneo de Manila, diha kasagaran ang atong mga leader nga naa sa Senate, naa sa Congress. Kanang mga undersecretary na to kasagara diha na nang human anang mga eskwelahan. So dili na nimo matamay. Kay ngano gikinahanglan ba nga maayo ka mo fluent ka mo sultig in English kung pananglit mahimo kang congressman aron lang pagmatuod nga ikaw maayo mo sulti? What matters is you know how to express your idea and you know how to defend it and how to see it and how to convince. Mo na importante. Dili na kinahanglan nga mayong laki ka nga musultig in English, very fluent. Ang importante is kabalo ka mo istorya, kabalo ka mo pasabot, kabalo ka mo barog, ug kabalo ka mo laban sa punto nga imong gustong ipalutaw. Mao nay gikinahanglan. Karon, as a matter of healthy comparison o discussion, kaning nahimo ni Congressman Henry Iswaminal, with all due respect dili yung pagtamay and without malice, kumpara lang nato kay ang katawhan dunay katungod nga masayod sa kamatuoran ug ilabi na gyud dunay katungod nga masayod ug mangutingkay sa atong mga pinili nga naa karon nga tundanan kung unsay ilang gibuhat o giunsa nila pagdala ang kaban sa katawhan ug pagpangalagad. Public office is a public trust and all public officers are accountable to the people. Diha ko magtindog ha, walay without malice. Ako ni ipasabot for process of discussion. Kay aron magyahan ang atong katawhan. Karon balikan na to. Ang representante sa 1st District, as I said with all due respect, ikumpara ni Congressman Henry Iswaminal. Sabay nahimo niya. Ug tinuod gali nang giingon sa pikas tigpamaba nga ang project na ug dili si Congressman mo'y nakahuman. Tinuod, granting Arvindom. Nga na mga proyekto pero natao ba na? Nahimo ba nang dunay katumanan kung dili pa sa mga pagpaningkamot ni Congressman Henry Iswaminal nga mahatagan og kinabuhi? Gani kung ato lang mapakita kung naamang gali to diha atong footage nga miingon ang gobernador nga sa una mangandoy ang among mga project sama ra sa usa ka pangandoy ug mga damgo. Apan nalipay mi tungod kay pinaagi ni Congressman Henry Iswaminal nahatagan og kinabuhi. Oh, that is tantamount to acceptance. Tantamount to apak. Usa ka kamatuoran nga dili matuis nga ultimo ang gobernador miyangkon nga sa unang mga panahon ang ilahang mga proyekto sama ra sa usa ka damgo. Apan nahatagan og kinabuhi gumikan sa representasyon o paningkamot ni Congressman Henry Iswaminal nga nahimong tinuod. Oh, asa mo ana hinaut unta nga makit-an to nga mao nga footage.
nga gisulti gyud gikan mismo sa baba sa ato ang halangdong gobernador. Karon usa na ka bulan ang milabay og tulo ka adlaw. Human nahitabo ang shooting incident sa Pulao. Apan hantod karon wala pay official statement o resulta nga gipadayag sa bag-ong namunuan sa Philippine National Police sa atong probinsya kung unsa na ang kalambuan ug lakaw sa ilang investigasyon. Ang katawhan may kagon kayo nga nagpabot sa maong resulta. Tungod kay doon na pudray katungod nga masayod. So hinaut unta nga kung unsa manggali ang nakapalangan niini o rason nga nakapalangan niini, buhaton unta nila sa labing daling panahon nga makahatag og konklusyon o kasulbaran sa maong mga insidente nga nahitabo sa Pulao ug ang nahitabo sa kamatayon sa usa ka barangay captain sa Lupisay na. Kay basin unya ang tanan mahulog lang sa linaw, dayong katunaw. Matod pa nila, justice delayed is justice denied. Hinaut unta dili na mahitabo. Karon atong hisgutan. Kining 2022 nga budget karon mao ni ang budget nga maghatag og kinabuhi sa kausaban sa munisipyo sa Clarin nga Makabaton ug bag-o nga munisipyo. Duna na kini inisyal nga ug wala ko masayot 50 million. Dayon ang sa merkado sa Tudila gibudgetan po ni ang total allocation is 200 million unta gibudgetan giparsyalan ng sani og 50 million para karong tuiga kay gibahin-bahin po ni sa uban. Kini atong street light makalaon ta nga mukuyanap ni dinhi sa sentrong bahin sa atong syudad gikan sa Lamaan, gikan sa Labinay, paadong sa Banyadiro, dito sa Bagakay, musubida paadong sa Kinuman Norte, then atua dito nahimutang ang atong dako nga gym nga doon na po'y budget allocation sa maong budget karon sa 2020. So, kining pagpasangil pod padayon nga pagpanaway, padayon nga pagpasangil sa atong congressman o sa atong mayor nga si Mayor Ando Paminal. Natunta nga dili ni mo ay sistema kung ako ay paistoryahon. Dili unta ni mo ay sistema nga angay madunggan sa katawhan. Kay siguro nagtuo ni sila nga ang mga tao maminaw ganahan sa tinuod lang sa akong pagkisulti sa akong mga kailang nga naa sa kabukiran. Di gyud sila kumpurmi. Kay dili nimo mahaylo ang hunahuna o kasing-kasing sa katawhang usamisnon ilabi na gayud sa katawhang Misamis Occidental sa pamaagi nga butaan ka o bid-an ka sa kamatuoran. Unya, ang kamatuoran nga gipadayag sa pikas, klaro kayo nga iprueba. Kining mga pagpanglutos usab nga nahitabo sa mga barangay captain sa Dakbayan sa Tanggol. Usani, this is a demonstration of cruelty. Karabang pagkabangis. Dili ang mga waminal mo ibangis. Kaya man sila i-prosecute nga tao. Wa man sila tao nga gilisod-lisod ning dakbayan sa usamis apan gipaagi og due process. I-suspenso. Wala ipaagi og formal nga hearing, gidid-an pagsulti. Unya og si kuan pa Congressman Bin Kanama pa isang lingkong pag-ibig nagsugod sa Lunes, pag-abot sa Sabado nahimong sentensyado. So kining tanan bunga ni sa gitawag natog election fever. Kay nagkainit na ang isyo, balik-balik nga isyo. Matag spokesman sa isig kapikas maglinabayay og mga pulong nga sakit.
apan hinaut unta nga atong hinumduman nga sa atong pag-istorya atong barugan kanunay nga ato ang puyo ug tumong tinud-anay nga makakita ta og kandidato nga magmahal sa katawhang usamisnon ug sa Misamis Occidental. Mangita ta og kandidato nga nakahatag na og prueba sa ilahang kaayo, sa ilang mga mihuras nga gihatag. Ang tanggob kung atong kahinumduman dunay 7.7 plus billion nga allocation sa ilahang project. Unya adunay gidaghanon nga 70,000 nga total population. Kung imo nang i-divide ang matag tao ana, dunay tag 8,000. Pero nganong wala man sila kahatag og pre-hospitalization? Nganong wala man sila makahatag og burial, pre-burial? Nganong wala man sila makahatag og mga bonus? Mga dagkong incentive para niadtong mga tao nga naghago uban kanila. Samtang diri sa dakbayan sa Usamis, yano kayo. Ug maayo kayong pagkadala ang atong gitawag nga fiscal management, panudlanan. Kay walay utang hangtod karon nga makita nga ang local government unit nangutang o nagloan. Hinuon mao pamanggali kini ang nagbayad sa loan sa milabayng administrasyon. So, kining tanan, ato ning padayunon, pagpanguting kay ang kamatuoran, nga makabaton kita og tinud-anay nga kandidato. So, kamong mga katawhan o sa misnon, kamong katawhan sa First District, sayod mo kung unsay mga mihuras ug mga kaayuhan nga gipadangat ni Congressman Henry Is Waminal. So angayan lamang nga siya atong pilion pagka-gobernador. Samtang kini si Mayor Ando Waminal nga mudagan pagka-kongresista pulis sa iyang amahan, angayan po ni siya. Kay ubos sa mubo lang nga panahon. Nausab niyang dagway sa Usamis, gumikan sa iyahang maayong pagdumala sa pangagamhanan ug sa sudlanan sa atong katawhan. So hinaut unta nga kining mga proyekto mo ni buhing matuod nga kanunay mupukaw sa inyong kasing-kasing nga mubarog ning umaabot nga eleksyon. Kining mga mayuris, tanang mga mayuris sa entero Misamis Occidental nga nagpalandong ubos sa bando Asinso Misamis Occidental, Asinso Segundo Distrito, Asinso Tanggob ug sa ubang dapit pa sa First District. Ato ni silang butuhan. Ingon man si Congressman Jason Almonte o kanang mayor sa Roquita, mayor sa Plaridel, Lupisaina, Balyangaw, Calamba, sa Pandalaga, Concepcion, si Mayor Rua sa Aluran, Panaon, dinhi sa Jimenez. Ato ni silang pabutuhan, ato ni silang butuhan ug ato ning tabangan nga makig-uban ug makig-alayon sa pagpangalagad unya ni Governor Henry Is Waminal sa probinsya sa Misamis Occidental. So hinaut unta nga kini nga kamatuoran magpabili ni magpatik sa inyong panumduman ug kasing-kasing nga taliwala sa bisan ug makapila ka bisis ug makadaghan nga higayon nga pagtamay ug pagbutas ka motoran magpabilin mo nga lig-on kay diha kanila makabot lang nato ang tinuod nga kalambuan ug kauswagan sa katawhan sa entero Misamis Occidental. Sa dili pa ko motapos mga kaigsunan, ako mong hangyoon nga katong wala pa'y bakuna, pagpabakuna na mo para sa inyong proteksyon o proteksyon sa inyong pamilya. Kay ang COVID-19 makapatay. So ayaw itugot nga mahimong mabutang sa peligro ang inyong mga minahal sa kinabuhi. So atong mga kaigsunan nga naa sa kabukiran,
kinsa nagpangapkap paghihapon sa kangit-ngit taliwala sa kahayag nga gihatag ug ihatag padayon ni Congressman Henry Iswaminal akong usa ka mapula nga pagbati diha kaninyo. Sa atong tanang mga membro sa local government units sa Intero Misamis Occidental nga nangalagad ug nakig-alayon pag-alagad sa katawhan sa tagsa-tagsa ninyo ka mga mayor, akong pagbati ug pangmusta kaninyo. Sa atong tanang mga frontliners, sa atong mga medical workers, sa atong mga membro sa media, ilabi na gyud ang 1TV channel nga pinanguluhan sa atong kuya Johnny Tumi nga padayon nga nagsabwag sa unsay matuod ug balanse nga impormasyon para sa katawhang misamisnon. Dinhi na ko kutob ug sa sunod na pud nga edisyon. Hinaot punta sa kanunay guaysama pag-uban kanato ang atong Dios nga mahan sa langit sa atong pagpangalagad ug sa atong adlaw-adlaw nga gimbuhaton. O kini inyong tulay sa kalinaw o paghinagtanay moingon kaninyo nga ang kamaturan hinaut-unta mugiya kanato sa dalan sa katarong. Mayong adlaw ug Emmanuel. Maukad to ang tulumanon, Vox Populi, Vox Day. Tulumanon nga haom sa atong panahon karon. Panahon nga gikinahanglan ang hiniusang pagsinabtanay o pagtambayayong sa katawhan sa atong kagamhanan aron sa pagkab-ot sa tinud-anay nga kalinaw ug kalambuan ubos sa landon sa demokratikanhong pagdumala ug pagpangalagad. Tulumanon nga nagtuki sa nagalaing-laing mga isyu, impormasyon, kasayuran, klase-klaseng opinyon, kalambuan ug panlantaw. Kauban si Kuya James Attorney Daguman, ang tulay sa kalinaw pagsinabtanay ug kalambuan. Pinaagi sa Vox Populi, Vox Day. Ang tingog sa katawhan, tingog sa Dios. The voice of the people is the voice of God. Hangtod sa sunod higayon, daghang salamat sa inyong paglantaw. Kini nga programa binayran ug ang tanang gipamulong iya lamang sa magsisibya ug walay labot ang 1TV channel. Daghang salamat 1TV Management.